Mataas man ang padir, masikip man ang rihas, pipilitin kong makalabas, makita ko lang ikaw ang aking crush. He loves me? He loves me not. Hi. Hi, Berto. Ning ari ko tungod og alang nimo. Ha? Ako tuyo nimo, Berto? Tingnan naman, Berto. Nako istorya nimo ba? Agoy mo. Gusto jud kang maminaw. Yeah, oh, Berto. Manguyab na ka nako, Berto? Balak ni balak. Ah, sige, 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 sige. Ikarebog tong itik nga nagkitiw-kitiw sa malapukon kong kasing-kasing. Sige, Berto. Ay. Ug buot kong bukikion og bulikaton ang sakit kong kagahapon. Sige, Berto. Ay. Apan nga nung imong gipugos pagtuli ang pisot kong pagbati. Kay ikaw nagpabuhi sa kasing-kasing kong putli. Putli ka na kasing-kasing, Berto. Ug ikaw kapayas, ug ako uwak. Pwede bang mutuhak sa gamay mong buak? The mountain is high, no birds can fly, but you will die. Albert will cry. Mataas man ang padir, masikip man ang rihas, pipilitin kong makalabas, makita ko lang ikaw ang aking crush. Sapa is a river, tubig is a water, ang gugma sa teenager, pinaagi sa love letter. No, no, no. Ka, Berto, ba mo ka pa nga. Inanam, di ka ka. Nindot pang istorya, Berto. Ay, oy, makadani man juga, Berto. Kana makadani. Nya, Berto, kanang, ano na ta? Ha? Eh, di ba? Nanguyab na mo ka imo namang gi paggawa sa imong pagbati nga rin ako, di ba? Isa, isa. Di ba? Wa man ko nanguyab nimo. Ga-practice ko ba niya nakita man ikaw. Mo na ikaw kong praktisan. Kay na ako gusto ng istoryahanan. Di ba ikaw gikilig ka? Samot na siguro lain akong istoryahan. Ah, sige, pasabot ka to ding ipanulti nimo gikan sa sugdanan dito para ako ah. Gi oy, na, nag-practice ako ba? Ikaw ang praktisan. Kay adto ko sa lain mo birada ba. Mao ba? Kamsay lami imong gipang istorya. Way lami, way karaan na kaayo ba kung uban makadungog ka to, di jud kilig kon. Pasalamat ang gani ka ning sakay-sakay ko nimo nagpakilig-kilig sad kunohay ko bisag wa jud lami imong gipang istorya gud. Eh, nasuya di siya. Grabe ha. Mayuha yun akong birada ba.